Hello guys! So, pauli na mi og pagadian, gikan mi og diplahan, nag-side trip mi diri sa Lakewood. Kay dugay na gusto si Ray magkuha og aerial shot sa lake. Dayon, daghan pud nag-ingon nga nindot na ang view sa Lakewood karon. So, tara! 30 minutes medyo stranded sa Pumalarang. Siguro na sila ay sa taas kay landslide area mo dito sunahan. So karon makaagi na siguro may kay pa naman. Naog naman ang mga motor sa taas. So guys, mao ni siya ang Alindahaw Lakeview Resort. So close na, temporary closure as of now. So guys, sana mi diri karon sa Poblacion Lakewood. And busy na si Ray og set up sa iyang drone. Okay, mo ko check aerial shot. Let's go!
guys, so manag aerial shot si Ray and nindot kaayo ang view sa Lake Jude. So maora to among video for today. And that's all guys, thanks for watching and don't forget to like and subscribe to our YouTube channel. Bye guys.